Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw November 10, 2020. Padayon natong gimonitor ang tropical storm Ulysses na igilayon sa 475 kilometro silangan ng Virac, Catanduanes na ay maximum sustained winds na 75 kilometers per hour dool sa sentro ug ang gustiness moabot sa 90 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa amihan ng kasadpan sa gikusgon na 15 kilometers per hour. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang Eastern Visayas kasama na ang Central Visayas makasinati na madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Samtang na natay gi-issue og gi-raise na tropical cyclone wind signal number 1 sa Luzon ug sa Visayas. Sa Visayas, signal number 1 ang Northern Samar, northern portion of Samar, kasama na ang northern portion of Eastern Samar. Kini mga lugar makasinati sila ng 30 to 60 kilometers per hour na hangin or expected in 36 hours. Base sa atong latest track ng bagyong Ulysses, posible kini maglandfall sa may Quezon on Thursday morning ug magpaduol kini sa may Catanduanes ug Camarines Norte ugma sa hapon ug sa gabii. Karong gabi expected nato mo-intensify pa ang bagyong Ulysses into severe tropical storm ug moabot pa sa typhoon category before maglandfall. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw.